Hello, naami gustong ipakita nimo nga video bahin sa pamilya. Kitang tanan gusto og malipayong pamilya. Pero ang tinuod, bisag nagkahigugmaay ang magtiayon, magkaproblema gihapon sila usahay. Tingali makapangutana ka, unsa ang sekreto sa malipayong pamilya? Ang Biblia nag-ingon, malipayon kadtong nagapatalinghog sa pulong sa Dios ug nagasunod niini. Gusto ba nimong masayran kung sa unsang paagi ang pulong sa Dios, ang Biblia, makatabang aron magmalipayon imong pamilya? Basaha ang brochure nga mahimong magmalipayon ang imong pamilya. Libre nimo ning ma-download sa jw.org o makapangayo kag kopya niini sa mga saksi ni Jehova. Mao ni ang brochure nga gisgutan sa video. Bisag dili na kumpletong manual sa kaminyoon, naa diha ang kasaligang mga prinsipyo sa Biblia ug mga sugyot. Makita sa page 2 ang table of contents. Murag nindot lagi ni. Imo na og pwede po na nimong ma-download diha sa among website. Sige, salamat ani ha. Sa likod ana, makita nimo ang laing mga sitwasyon sa pamilya. Naay tambag ang Biblia bahin ana diha sa among website nga jw.org. Next time tudluan ka namo unsaon ang pag-search. Naara pa kadiri aning mga orasa?